eleksyon din sa Sugbo. Nagpaminaw kamu sa DYWS Super Radio Cebu, usa sa mga istasyon sa RGMA, Radio GMA Network Incorporated, ang inyong kasaligan sa natad sa news and public affairs, komentaryo o public service. Walang inigilingan, walang inuruman, kami ang Super Radio, walang malita. Dak na, untop alas 5 na. Kini ang tulumanon, Morning na Cebu! Napili sa Cebu Arts Diocese and Mass Media Award 2015 Best in Radio Public Affairs Program. Good morning! Good morning! Good morning! Good morning! Good morning! Bangun na ba ka puso? Pag-isayri ang mga panghitabo karon sa itong palibot o sa nasod, pinaagining tulumanon. Morning, morning na, Cebu! Cebu! Morning na, Cebu! Magkatod sa mga nagkunang mga balita o kasayuran, uban sa way pagbihiga komentaryo. Morning na, Cebu! O aria ang inyong kapuso, Super Jerry of Cebu! Bisaya suminda na mayong buntag kaninyong tanahan. Welcome sa nagtulamanon ng Morning na Cebu. Kinigaban yung anchor man Super Jerry Kemson Oxel yung magigubara kaninyong hangtod kita sa lasay. Ding adlaw mga kapuso ng Miyerkules. Pizza 15 sa bulan sa Marso tuig 2023. Inaw tanah kamo sa kapis kay sa palawas ning sa yung kabuntagon sa inyong pagpanikay sikay. Samtang nanit kay CK, kamari mo yan to na kaninyong mga pagitabo didi sa ato sa kaulungan o sa gawasan, nasod ka gahapon o karun. Didi sa ato mga kapuso lahugay sa mga department head sa syudad. Sa Sugbo, gihimo alang sa maayong serbisyo. Mayor Samsam Gulya sa dakbayan sa Talisay Pabor. Sa pagsuspenso ni Governor Gwendolyn Garcia sa pagpatay sa mga baboy sa Karkar. Nga mga himsog pa. Minor di edad nga nalambigit sa grupo sa mga pagpangawat. Nadakpan sa gibigayon nga drug bust operation. Samtang drug poser nga nadakpan, gi-inquest na sa piskalya. Turugista sa may barangay Dayas nadakpan sa gipaygayon nga bypass operation. Kapitan mga kaigsunan sa barangay Mangyaw sa lungsod sa Asturias ug asawa nini patay. Uman kini gipamusil kagahapon pasado alas 9 sa buntag mga igsoon in broad daylight. Samtang dito sa Kauluan Department of Transportation awards fare discount sa mga jeepneys, mga buses o mga UVs. Balikatan sa Abril, pinakadako matod pa mga higala sa opisyal. Amihan mga kaigsunan magdala o makapikto kini sa Luzon. Samtang low pressure area magdala kini o mga pag-uwan sa Bicol, Visayas ug Mindanao. Presidente Bongbong Marcos mga kapuso mideklarar sa Abril 10 nga holiday mga kaigsunan. It's a holiday. Taas-taas, lima kaadlaw mga kapuso. Gaway klase, walay trabaho. Holiday mga kaigsunan, kada gumikan kay sa Pizza Size o Pizza City sa Abril. Hoy Bisanto, Birni Santo. Pagkasabado mga kaigsunan. Black Saturday, kanahog Domingo. Sigurado wag yung klase mga igsoon, Pizza 9. Pizza 10, gideklarar ni Presidente Bongbong Marcos na holiday. It's a 5-day vacation mga kaigsoonan.
Magalambo ka kini sa atong turismo nga may tumong og tuyo ni ini mga kaigsoonan. 5 minutos na mga kapuso ang nagkalabay sa lasingko. Good morning, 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 good morning. Bangon, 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 bangon. Buenos dias, buenos dias, buenos dias. Magandang umaga sa inyong lahat. Hotaki, hotaki, hotaki. Ohayou gozaimasu. Selamat pagi. Ayong good morning ato ni Beverly Encinas. Kita maglangay mga kapuso, buksan nato na ito papagiguba na kininyo pinagi sa pagpamati sa mga balita gikan sa ito mga kaubanan, mga pagitabo gikan sa ito mga silingang dakbayan, dakbayan sa Mandawi, dakbayan sa Lapu-Lapu, dakbayan sa Talisay ug sa atong Tugkaran, dakbayan sa Subo, mga pagitabo gikan sa itong provincial capital ug sa atong kapulisan kining tanan, inyong masayran dini lamang sa tinurang numero unong tuluman orang Jerry Auxilio. Morning na Cebu. Naho na ito mga kapuso, pagpamati ang mga balita gikan sa Tugtugkaran, dakbayan sa Sugbo, paglahugay sa mga department heads gituyo kini mga kapuso alang sa maayo nga serbisyo. Detalye sa report, sayro na ito kini pinagi sa pagpamati ni Super Alan Mahal sa Super Radio. Super Alan, pasok! Lahugay nga ipatuman sa nagkalain department head sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo alang kini sa nindot o mas maayo pang serbisyo nga ihatag ito mismo sa publiko. Kinamay giya pasabot ni Atty. Colin Russell, ang executive secretary ni Mayor Mike Carama, matod pa ni Russell. Kaya naisgutan karon nga mabagong natudlo nga nilikod isip mga department head giilauman nga mahatag kinig sakto nga performance achievement alang mismo sa kaugmaran sa dakbayan ilabina sa programang Singapore-like city ni Mayor Mike Carama. O niya kantungwa malakip sa gibatuman nga revamp, gihatagang inig di 5 minutes tulong ato sa unum kabuan nga mapakita sa ilang abilidad nga nung ipabilin sila sa ilang naandan nga pwesto. Giya patsabot usab ni Russell nga kini nga tanan magdepende sa performance sa nagkadaya nga mga department heads o assistant department heads nga naglingkod karon sa nagkaling departamento sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo. Kaya ang balita alam na hayat sa DIY Double Super Radio, dapat totoo. Daghang mga pa-premium. Super Radio. Good morning! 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 Jerry Auxilio. Morning na Cebu! Salamat lang sa mga report. Dagatod sa itong takna, 8 minutos na mga kapuso ang nagtalabay sa alas 5. Human sa mga balita, gikan sa itong Tugkaran, dakbayan sa Sugbo, pengunta sa itong Silingang dakbayan, dakbayan sa Talisay. Kamayor Samsam Gulya sa dakbayan sa Talisay, pabor sa pagsuspenso ni Governor Gudilin Garcia sa pagpatay sa mga baboy ng mga himsog pa sa siyudad sa Karkar. Detalye sa report, sa Ronato ginipinagi sa pagpamati ni Super Gabriel Budhok sa Super Radio. Super Gabi, pasok! Ni padayag sayang pag-uyon si Talisay City Mayor Gerald Anthony Samsam Gulya sa pagsuspenso ni Gobernador Gwendolyn Garcia sa pag-calling sa mga baboy. Una niini ang Department of Agriculture, mi padayag nga kung makita nga naa ang ASF sa usa ka lugar ang nasulod sa 500 meter radius bisan og maayo pa kini og lawas nga baboy apilon kini og patay. Matod pa ni Gulya, lisod kini gumikan kay panginabuhi ang gihisgutan. Siya nagkaneon nga kung adunay lain nga paagi himuon kini sa dili pa mo desisyon nga patyon ang baboy. O yun si Gulyas nga ipabo sa eksaminasyon ng baboy sa dili pa patyon o kung makita nga negatibo kini sa African swine fever, dili na mistil pa patyon ang baboy. Hinuon ang Talisay ASF free pa
pero wasab sila mo kumpiyansa. Naghimo sila og checkpoint aron dili makalusot ang baboy nga walay sakto nga dokumento. Ang talisay adunay 32 ka mamuhi ay og baboy. Og sa kinatibuk-an na muabot sila og 145 ang baboy ang naa kanila. Sigon pa ni Gulyas nga nanagana sila sa grabe nga hitabo, busa sila andam gyud sa unsa man ang mahitabo. Kini ang balita, Super Gabriel Bonhok sa DYSS Super Radio. Dapat totoo! Dangpanan sa mga pensyonado! Super Radio! Good morning! Good morning! Good morning! Good morning! Good morning! Hoy! Bangun na! Og paminaw sa mga labas ng mga balita ning tulumanon! Morning na! Sinabu! Salamat Super Gab sa Boga Report. Agatod sa tungtak na 10 minutos na mga kapuso ang nagkalabay sa alas 5. Human sa mga balita, gikan sa itong silingang dakbayan sa Talisay. At tuta sa lain na itong silingang dakbayan sa Mandawi o dakbayan sa Lapu-Lapu. Minor de edad, mga kapuso nga nalang bigit sa grupo sa mga pagpangawat na dakpan sa gibagayon na bypass operation. Detalye sa report, sa ero na itong kinipinagi sa pagpamati ni Super Norman Mendoza sa Super Radio. Super Norman, pasok. Nasingkop sa kapulisan ang usa sa mga nortadong batanon nga nalambigit sa mga pagpangawat diya sa barangay Mactan sa ilang bypass operation sa Bilabing Gabi. Ang nanakpan usa ka 16 anyos nga minor de edad, residente sa barangay Mactan. Nagkuwang ebidensya gikan kaniya mao ang gibanabanang 2 gramos nga gidunahang shabu nga mobalor og 13,000 kapesos. Mato pa ni Police Captain Dennis Katagatag, Deputy Chief sa Mactan Police Station, nga nasingkop nilang suspitsado sa hideout niini nga na mahimutang sa bagang kabugangan sa dakong bakanting lote diya sa barangay Mactan. Ang ilang grupo mo'y responsable sa mga kawat sa barangay Mactan lakip na sa mga sikbit nga barangay. Kaya balita, Norman Mendoza sa DYSS Super Radio. Dapat toto. Di kalidad nga mga programa. Super Radio. Good morning! Jerry Auxilio on board. Morning Cebu! Salamat Norman sa Belga Report. Dagadon sa tugtak na 12 minutos na mga kapuso ang nagkalabay sa alas 5. Human sa mga balita, gigan sa dakbayan sa Lapu-Lapu, arita sa itong Palacio sa Ustisya, drug poser nga nanakpan, gi-inquest na sa Piskalia. Detalye sa report, sa ero na itong kinipinagi sa pagpamati ni Super Lloyd Suarez sa Super Radio. Super Lloyd, pasok! Gitaral na o gipasakan og kaso sa korte sa Toledo RTC ang dinakpan nga drugista nga si J. Mark nga Johnny Jonas kaso kalapasan sa Section 5 Article 2 sa Republic Act 9165. Uway piyansa alang inyong dinakpan human nga na inquest fiscal Mary Ann Digamo kinsa nadakpan kini sa may barangay Pandakan lungsod sa pinamungahan nga nakuhaan kini og ubay-ubay nga mga shabu. Kini ang balita Lloyd Suarez sa DYSS Super Radio Cebu. Dapat totoo! Sa mga drama og kalingawan. Super Radio. Good morning! Good morning! Good morning! Good morning! Good morning! Sayri ang mga nagpanghitabo dinhi sa atong lokalidad ug sa nasod. Ning tulumanon. Morning na Cebu. Salamat Super Lloyd sa Boga Report. Dagadon sa tungtak na 13 minutos na mga kapuso ang nagkalabay sa alas 5. Human sa mga balita, gigan sa itong Palacio sa Ustisya, arita sa itong kapulisan, durugista sa barangay Dayas na dakpan. Detalye sa report, sa ironato ginipinagi sa pagpamati ni Super Junkie Bote sa DYSS Super Radio. Super John Kim, paso! Wala kay kaya sa posas ang kining usa ka drugista uman siya mapaliti og sabo na napita sa may Visitacion Street, Barangay San Magdos, Dakbayan sa Sugbo. Ang nadakpan sa Avena Police Station mao si Tracy Bagyo, hingko ng panigon, nga nagpuyos may Barangay Dayas. Sa report sa Avena Police Station, nga pagkasikop nining si Tracy Bagyo, tungod na sa way undang nila nga monitoring uman sa taga-barangay, diya silang area of responsibility. Nasuta nga apil ni kining si Tracy Bagyo nga taga-barangay
barangay Dayas sa mga bodisposo sa bodes may barangay sa Bagdos hinungdan nga ilang gikasaha ilang bypass operation. Nakuha kang Tracy Bagyo ang napulo ka mga pakete sa Cebu nga mukabat sa kapin 17,000 kapesos. Kini ang balita, Super Junkie Bote sa DYWSU para radio dapat totoo. Serbisyong tinudanay Super Radio. Good morning! Jerry Auxilio, morning na Cebu! Kusgan. Koy, herbal capsule. Mulahutay ug dugay. Koy, herbal capsule. Taas ug resistensya. Koy, herbal capsule with ginseng. For healthy sex life, pagkoy. Mapalit sa tanang butika. Suggested retail price is $12.50. No approved therapeutic claim. Iwasan ang pagkakaroon at pagkalat ng sakit na COVID-19. Palagi ang maghugas ng kamay. Siguraduhing wasto ang paggamit ng mask. I-check ang temperatura para sa lagnat. Umiwas sa matataong lugar. Iwasang hawakan ang mukha kapag hindi pa nakakapaghugas ng mga kamay. Iwasan muna ang pagyakap, beso-beso o paghalik sa ngayon. Maging maingat, maging ligtas. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH at ng himpilang ito. Hi, I'm Sam Laquera, a proud full-time mom, mommy blogger o online seller. Bisag halos nara ko sa balay, di malikayan ang stress o kakapoy. Pero wala na ako ginapasagdahan akong lawas by eating healthy and regular exercise. Gisabayan pa kini sa MX3 capsule with low sodium content, cholesterol o fat-free. Kabulukong alaga ko with MX3. Maong bisag loaded sa pag-blog o pamaligya, may oras paghihapon ko sa akong anak. With MX3, I am contented and happy. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mahibalo sa tanan, ang gamot nga atong ginalaga o ginahampol, gihimo ng capsule para mas epektibo. Gisagulan kini og luyang dilaw o mangustin. Tulo ka klaseng herbal nga gituyo pagsagol sa gabon para mas epektibo sa mga sakit sama sa high blood, kidney problem, diabetes, as o cholesterol, ulcer, cancer, ubo o uban pang mga sakit. Atong paminaon, human miinom sa gabon herbal capsule o ng haplas sa gabon haplas oil. Ako si Alia Liamas, taga Nyuklarin Bansalan, Davao del Sur. Ako nagsulang akong dugo ni normal na jud. Mao jud niya akong maintenance nga inom nga kapsula nga gabon. Ang gabon herbal capsule o gabon haplas oil mapalit sa tanang butika. Sa tinuudot ka sa digan niya balita, dinhi lang sa DYWS Super Radio Cebu. Kining bahina, hatod ka nato sa Koy Herbal Food Supplement. Kapuso, ang The Original Koy Herbal Capsule o sa kinika food supplement na makadugang sa pagpapiskay sa imong kalawasan. Tugod sa vitamina o minerales nga niya sa The Original Koy Herbal Capsule. Sigon sa gihimong pagpanuki-duki sa Osaka Microbiological Research nga gipaygayon sa University of the Philippines National Sciences Research Institute sa Diliman, Quezon City. Method nga gitawag nga Rubik Plate Count. Nasuta ngang The Original Koy Herbal Capsule way sagol nga kemikal o usab kini sagol nga bakterya. Nasuta usab nga The Original Koy Herbal Capsule walay microorganism, walay gitawag nga Staphylococcus aureus o wala usab kini salmon bakterya. Pangahigala, kini kung duha ka klase sa kagaw, mauni siya ang sagad bupatay o muhatag kanimo og balatian. Sigon sa Philippine Institute of Pure and Applied Chemistry or PIPAC, ang The Original Koy Herbal Capsule doon na kini vitamin A, vitamin E, vitamin C o mga minerales sama sa zinc, potassium, calcium, iron, manganese, chromium, niacin, thiamine o uban pa ng mga vitamina o mga minerales. Ang The Original Koy Herbal Capsule Kapuso, pabato ng epektibo ni Rosario Castillo. Ato siyang pamation. Ako si Rosario Castillo, nabuyo sa Barangay Kamputhaw. Edad na ko, 63. Sa una nga wapa kong magamit o koy. Ang ako yung gipamati sa akong lawas, kanyang panakit sa akong tuhod, di ko makalakaw, kanyang ako ang lutahan sa akong tiil, sakit e barog. Then kanyang akong hawak, niya usahay kanyang ubon ko, di ko makasabot o kung sa'y akong gibati sa akong likod, kay sakit yun. Niya, karon nga nakagamit ako sa koy. Kuryabuya,
kag nawagyod ang akong panakit sa tanan akong ipamati sa lawas. Pasalamat yung poog na ko sa koy. Kung wapa ang koy, ambot lang kaha o kung sanay, ibibati na ko ron. Epektibo gayod ang koy herbal capsule. Busa kapuso, tumargyod sa the original koy herbal capsule. Ang original koy herbal capsule, koy linimintuel o vitakoy. Vitamina sa mga bata, vitakoy, distributed kini sa Belgian Marketing. Inyo kining mapalit sa Rose Pharmacy, South Star Drug Stores, 360 Pharmacy, Destry Pharmacy, Diddings Pharmacy, Gaisano Metro Pharmacy, Ultramart, Purchasers Pharmacy, ALB Pharmacy, July Pharmacy, Kalo Marketing sa Ormoclite, Roseville Pharmacy sa Batulite, Queen's Pharmacy o Majesty Pharmacy. Koy! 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 Koy Herbal Food Supplement! Koy Herbal Capsule! Paligonon ang immune system mo! Koy Herbal Capsule! Paligonon ang imong resistensya! Koy Herbal Capsule! Makatabang gayon! Aprobado sa Food and Drug Administration sa Department of Health! License to operate number 024, Certificate of Product Registration 79416. No approved therapeutic claim. Ang inyong nabati, hatod ka nato sa Koy Herbal Food Supplement. Jerry Auxilio sa Soberadyo. Mag-igala, mayong buntag, doon at ay 21 minutos na nakalabay sa alas 5. Sa padayag po ninyo nga pagpagiguba rin nga itong tulumanon ang Morning na Cebu. Bayang good morning ato ni Joe Karsik, ni Ma'am Helen Caballes o ni John Edulyantes nga naglantaw na ito karon dahil sa may Sunshine Back Japper, Barangay Cute. Bayang good morning ni Juliet Villegas. Mayog buntag ninyo, Ma'am Juliet, no? Ni Helen Caballes o sa tanan ni Boss Nelson Tantano, naglantaw na to. Ni Marig Andring o ni Paritonio Minusa sa Barangay Guba. Ni Paribuya Babon o ni Marilina sa may Barangay Bunbun. Mayog good morning ni Marig Mary Mabano o ni Pari John Mabano des Barangay Bunbun. May good morning ninyo din. Okay, may pagpaminaw ni ito ag tuluman nun ag morning na Cebu. Sa itong mga balita, mga kaigsunan, sa kahayag sa adlaw, sa alas 9 pasados buntag dito sa lungsod sa Asturias, si Mangyaw Barangay Captain Mario Tundag ug asawa niini ang gipatay, mga kaigsunan. No? Ikaduha ni sa mga village sa elected official ang gibirahan usa dito sa isla sa Kamutis ba to? Bantayan ba to? Engineer tong konsihal, hino naka-survive ang konsihal, mga kapuso. But gini karon si Kapitan Mario Tundag ang ugang asawa nining si Edna, wag yun magka-survive, mga igala, patay yun diha sa barangay poblasyon lungsod sa Asturias, mga kaigsunan. Duol pa yun sa eskwilahan, gipatay ning barangay official o gangyang asawa, damay mga higala. Sa naman eh, no? Sabay nagpaluyo ang mga pulis na nag-imbestigar, doon ay tulo ka anggulo sa kaso nga ilang subay sa pag-imbestigar ning kasus kapitan nga gipatay. Politika, igon mad negosyo o dumot or bangi, mga kaigsunan. Samtang og mga adlaw ha, ilubong si Governor Ruel Digamo ang provincial capital, mag-provide kini og masakyan, yan lang na itong mga muhatod
sa patay lawa sa gobernador sa Negros Oriental. Okay? So ato mga taga Cebu nga gusto nga muhatod adunay libre nga series bus dias Kapitulyo. No? So ganahan mo muhatod o baga ganahan lang mo magsuroy-suroy dito sa Negros. Idea lang o hatod pero dahil ito sightseeing mga kaigsunan. Anyway, inyuhan man na. O niya, burag taas-taas ang holiday sa Abril mga kapuso. Lima yun kaadlaw. Abril 6 o Gabriel 7 kay kinini ag Huybi Santo o Bierni Santo. Pagka Sabado, Black Saturday. O niya, Domingo, ha? Domingo y Gloria. Pagkalunes, Pitsages, mga kapuso, gideklarar ni Presidente Marcos nga holiday. Kaya ang araw ng kagitingan, Abril 9, mga engineer. No? O niya, Domingo man, ha? Easter Sunday, gibalhin Presidente Lunes, araw sa ingon, taas-taas yun. Ang ato ang pagpahuway, pagbakasyon, taas-taas po din yung gastuanan. Jerry Auxilio sa Super Radio. Standby sa itong pagpadayon, sa itong pagbalik sa Double Super Balita. Nagpaminaw kamo sa DYWS Super Radio Cebu, usa sa mga istasyon sa RGMA, Radio GMA Network Incorporated, ang inyong kasarigan sa natad sa news and public affairs, komentaryo o public service. Tak na, alas 5.27 na. Tak na, hatod ka rin yun sa Koi Herbal Food Supplement o Koi Herbal Liniment Oil. Right, Med. Pag may check, that's the right one. The right one is Right Med Celine Plus Syrup. Mag Celine Plus araw-araw para ang immunity fully loaded. Aniya, ang labas o nagkurang mga balita. Super Radio, Super Balita. Balita, balita. Mga uluhan sa Double Super Balita nga gisabak ning tulumanon. Morning na Cebu. Sa mga balitang lokal kapulisan sa Asturias, Cebu, blanco gihapon sa mipusil patay ni Mangyaw ka Barangay Captain Mario o asawa nga si Edna Tundag kagahapon. Sa isinta kawagabalay gilamoy sa kayo sa sunog kagahapon sa barangay sa Pangdako ning Dakbayan danyos biabot sa 1.5 milyon iska pisos. Sa kauluhan mga nagpuyo sa Oriental Mindoro nga nagkasakit sa epekto sa oil spill gikan sa nalunod nga MT Princess Empress misaka na ngadto sa usa ka gatos. Sa gawa sa nasod upat ka mga sakop sa NASA astronauts nakauli na balik sa kalibutan kagahapog adlaw. Sa paugnat sa kusog Tokyo Olympic middleweight boxing bronze medalist Yumer Marshall dili makaduwa sa SEA Games. Ngano ka ha? Sa showbiz update, Belva Santos, batan-on lang gihapon, besan kung sa isinta na katuig siya sa showbiz industry. Mga uluhan pa lamang kadto sa mga balita. Ang tak na alas 5.29 na. Gala
mayong buntag kaninyong tanan. Ako si Super Jerry Kemson Oxelio. Magatod kaninyo sa mga detalye sa Dubole Super Balita ning adlaw nga Miyerkules, Pizza 15 sa bulan sa Marso, tuig 2023. Super Radio Local News. Gisubay pa sa kapulisan sa lungsod sa Asturias ang mga responsable og motibo sa pagpusil patay sa kapitan sa Barangay Mangyaw og sa iyang asawa pasado alas 9 kagahapon sa buntag. Kinisubay na usab sa kamanduan sa Cebu Provincial Police Office sa kapulisan maglusad og manhunt operation batok sa riding in tandem kami pusil patay kang kapitan Mario og Edna Tundag. Sa kuha sa CCTV footage makita nga luwan sa motorsiklo ang mga biktima apan pag-agi tugot sa Poblacion Central Elementary School kalit lang gipumasil sa wala pa mailhi nga responsable matod ni Police Lieutenant Colonel Mark Difter Sukalit, Deputy Provincial Director for Operations sa Cebu Provincial Police Office nga pipila ka sa motibo nga gisubay nila mao ang personal grudge trabaho ni ini isip kapitan o may kalibutan o may kalabutan sa umaabot nga barangay og sangguniang kabataan eleksyon karong Oktubre pohon. Sa iyang bahin miingon si Cebu 3rd District Congressman Pablo Jan Garcia nga kinahanglan mahatagan og hustisya ang kamatayon sa kapitan og asawa labi na nga aduna kini unom ka mga anak nga nahabilin. Niadtong tuig 2016 girunda sa kapulisan sa probinsya sa Cebu ang panimalay ni Kapitan Tundag human mamonitor nga nagtiner kini og armas nga dili lisensyado. Morning na Cebu! Now kay kagapon sa muntag ang mga magtutudlo o tinunan sa Patupat National High School sa lungsod sa Barili sa habagatang bahin sa Lalawigan sa Cebu. Kinuman giingon na sudlan sa dautang espiritu ang muabot 20 ka mga tinunan sa tunghaan pagulagway sa mga saksi nga isog o kusgan ang mga tinunan hinungdan nga gidala sa simbahan sa lungsod. Apan sa iyang bahin miingon si Susan Rojas, principal sa tunghan nga nahinabi sa GMA Radio DYWS nga posibleng mas hysteria aga nahitabo. Posibleng epekto kini sa kuwang sa pahuway, katulog, kaon o kakapoy sa lawas sa mga tinunan. Ang amo ang sila sa mga bata sa sugod pala kanang ipang kapoy ang bata sa inyo mo sugod sila nga nasugod na ganito na ang gitabang silang mga may amo sa gitabang na kamot gitanuhot ang tiil ang ilahang hawak kanang kana sa kana o ato yun ang ikuan sa dili ko ba na nga muingon nga ato agi na siya nga i-confirm ato po nang i-dili nga unsay atong kakakinalan man ta dili man ta expert to nga motubag ni ana motubag ni ana sir kinanon to gid may expert or di ni kadadali og tubag gid ana sir. Okay, akan nang inyong gikuha ang rason nga ang mga bata na ingon ni ana maisip man ni siya matawag bakha ni natog mas hysteria nga ang usa na himong duha ang duha na himong tulo ni abot. Correct sir. Correct. Nakita na mo ganina sa classroom makita sila nga ba nay bata nga ni kuana kana gitabang pura sila maluoy din silang kagalingon dito na mo at mo apektar pud nila maghirap ng bata dito na. Ang tingog ni Susan Rojas, principal sa Patupat National High School. Morning na Cebu! Subling gibantayan karon sa Cebu City Government ang tanang gikonsiderar ng mga barangay hotspot area sa African Swine Fever kon ESF. Nagarawat og taho ang Department of Veterinary Medicine and Fisheries or DVMF nga adunay mga nangamatay ng mga baboy sa 11 ka barangay sa syudad sama sa Inayawan, Bulacau, Cogon, Pardo, Tuong, Buhisan, Tisa, Sudundos, Cambinocot o Busay. Aban giklaro sa Pangulo sa DVMF, Dr. Jessica Maribuhok, nga gipahubos dayon nila o blood test sampling ang mga baboy aron mas siguro nga wala matakdi o nagkasulod sa suki o sa sakit nga African Swine Fever ang binuhing baboy dinhi sa syudad. Katong ato ang previous is negative dito sa katong multong na consider sila as hotspot. So sa akong giingon pa katong tapad sa nila sa hotspot, kolektahan sa dunatong blood.
ang tingog ni Dr. Jessica Maribohok. Gibalikan sa DVMF ang mga barangay sa syudad nga una nang gipabo sa hotspot area nga adunay mga nangamatay nga mga baboy ni atong Enero. Gipabo sab nila oga information campaign ang 11 ka barangay og gikatakda sab nga kuhaan og blood sampling ang ilahang mga binuhing baboy. Muhatag tag-awareness regarding sa katong mga biosecurity na applicable sa ilaha. Kay ang ato ang gusto mahitabo manggod is dili masulod ang ASF sa ilahang baboyan. Ang tingog ni Dr. Jessica Maribo, aron dili gyud masudlan ang sugbo sa sakit sa ASF, istrikto nga ipatuman ang Animal Border Control sa dakbayan sa Sugbo nga naggikan sa South, North ug ubang lugar sa probinsya sa Sugbo. Morning na, Cebu! Babot sa 60 ka mga panimalay ang napiktuhan sa sunog kagahapon sa Sityo Lupa, barangay sa Pangdako ning dakbayan sa Sugbo. Matod ni Senior Fire Officer Juan Risa Holvey or Holvey nga posibleng na overheat ang gakaraang electric fan sa balay ni Christopher Maglasang hinungdan sa sunog. Buabot sa 1.5 milyones ka pisos ang gibiling danyo sa sunog nga nakapikto sa 150 ka mga tao o ga 80 ka mga pamilya. Nadawat aga alarma sa sunog mga alas 2:41 sa hapon. Giisa gini sa first alarm alas 2:48 ug nakontrolar sa mga bumbero niya nang pag alas 3:15 na sa hapon. Morning na, Cebu! Tak na alas 5:35 na. Sarap ng tulog pag naka-aircon. Pero pag hangin may air contaminants, Everest Aircon with healthy air filter that helps remove air contaminants from the air your family breathes. Gising na. Malilate ka. Sarap matulog. Everest Aircon. Safe, clean, and healthy air for the family. Everest Aircon Breathe Series gives you double protection with healthy air filter and breakthrough built-in UVC sterilizer. Safe, clean, healthy air for the family. Available in all leading appliance centers nationwide. Kaiwan, gikan sa SED Marketing. Sakit akong puson, diri dapit sa kilid. Maglisod ako gihi. Utong ay mura magmugawas. Hinay pag yun kayo. Nagamit ka sa itong produkto nga Sid Panyawan Herbal Capsule. O sa itong panyawan na magigamit sir? Itong panyawan nga pulang label niya. Larong yung pagkaistorya. Pila ito na ako kaimnanan na kahihi matugbaton. Larong yung kayo sa akong bata nga nakita yun akong nga nahulog. Ikan yun sa akong pinataw. Tinood yun nga gaya kaayuhan. Karoon mura normal naman yun ako ipangihirot. Rudy Gubalani. Barangay na nga Purukdos Jamburi. Kaiwan, ito ang oras ng panalangin. Panalangin para sa personal na pagbabago at pagbabalik loob sa Diyos. Ang mga petisyon na nilalaman ng panalangin ito ay hinango sa mga katuruan ng salita ng Diyos, ang Biblia. Ang salita ng Diyos mula sa mga awit 85, talatang 4 at 6 hanggang 9. Panumbalikin mo kami, O Diyos, ng aming kaligtasan. Ang pagkamuhi sa amin ay iyon ang wakasan. Ibangon mo kami, sana'y ibalik mo ang nawalang lakas. Kaming lingkod mo ay papurihan ka na taglay ang galak. Kaya ngayon, Yahweh, ipakita mo na ang pag-ibig mong wagas. Kami ay lingapin at sa kahirapan ay iyong iligtas. Aking naririnig mga pahayag na kay Yahweh nagmula. Sinasabi niyang ang mga lingkod niya ay magiging payapa kung magsisisi at di nababalik sa gawang masama. Ang nagpaparangal sa pangalan niya ay kanyang ililigtas. Sa ating lupain ay mananatili ang kanyang paglingap. Naway sabayan niyo ako sa panalangin ito. Mahabaging Panginoon, salamat at sa anumang oras ay maaari kaming lumapit sa iyo. Nagsisisi kami sa aming mga kasalanan at pagsuway sa iyong mga utos. Patawarin mo kami sa aming pagmamataas sa sarili, sa aming kakulangan ng pagmamahal, paggalang o habag sa aming kapwa, sa aming mga maling gawi at pag-uugali, at sa aming masasamang mga pag-iisip, pananalita at gawa.
sa aming galit at puot at kawalan ng pagpapatawad sa aming kapwa at sa aming pagkalimot na magpasalamat sa iyong mga pagpapala sa araw-araw. Kami ay nagpapakumbaba at humihingi ng kapatawaran sa aming mga kasalanan at tulad ng iyong pinag-utos, aming pinapatawad din ang mga nagkasala sa amin upang kami rin ay iyong patawarin. Kami nagpapatawad sa aming kapwa dahil din sa kami ay nagtitiwala na ikaw ang tagagawad sa amin ng tunay na katarungan sa iyong takdang panahon at paraan ayon sa iyong mga pangako. Pakalooban mo kami ng busilak na puso, O Diyos, at bigyan mo kami ng kalooban na matapat. Pagpalain mo kami na iyong karunungan at kalakasan sa araw-araw upang makapamuhay kami ng matuwid alinsunod sa iyong mga panuntunan. Hiniling namin sa iyo na iyong patatagin ang aming pananampalataya at kalooban upang mapagtagumpayan namin ang mga tukso sa araw-araw. Bigyan niyo kami ng karunungan upang maiwasan namin ang mga maling pag-iisip at masamang impluensya. Hinihingi namin na kami ay iyong muling itayo kung saan kami nabuwal. Bigyan mo kami ng kakumbabaan sa paghingi ng tawad at pagkikipagbalik loob sa mga taong aming nasaktan. Aming tinatanggap at pinananaligan ang iyong di nagbabagong pagmamahal sa amin upang ibigin din namin ang aming kapwa tulad ng pag-ibig mo sa amin. Turuan mo kami na laging maging mapagpatawad sa mga nakakasala sa amin tulad ng iyong pagpapatawad sa aming mga kasalanan nang kami ay mamuhay ng may kapayapaan sa ilalim na iyong masaganang pabor at biyaya at nang sa gayoy matanggap namin ang mga pagpapalang inilaan mo para sa amin. Dalangin namin, Panginoong Hesus, na maghari ka sa aming mga buhay, pamilya, sa aming mga pag-iisip at pag-uugali, sa aming komunidad, pamunuan, simbahan at sa aming bayan. Isinusuko namin ang aming sarili sa iyo bilang aming Panginoon at Manliligtas. Hiniling namin na iyong bantayan at pangalagaan kami sa araw-araw. Ang aming pamilya, tahanan, negosyo, trabaho at paaralan at iyong ilayo kami sa lahat ng kasamaan at kapahamakan. Naway kami ay iyong patatagin na kami ay lagi makasunod sa iyong kautusan at makalakad sa katuwiran at pag-ibig sa kapwa. Panginoon, kami ay nanunumbalik sa iyo. Naway akayan mo kami sa mga landas na matuwid, alang-alang sa iyong pangalan. Maraming salamat, Panginoon, sa iyong pagtugon sa aming mga dalangin na ito, sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Morning na, Cebu! Takna, alas 5:41 na. Gipasaka na og kaso ang unom ka mga redactan sa Daytabong Runda sa mga balay ni Negros Oriental Congressman Arnulfo Tives Jr. o sa iyo mga kabanay sa lalawigan. Kasong kalapasan sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act or TED 591 Law on the Explosives Code the RE9516 o Infringement of a Republic Act 10591 ang giatubang nga kaso sa mga dinakpan. Madurefe Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group nga appeal sa aristo aga sekretary ni Tives nga si Hannah May Sumirano Uray. Natigayon ang runda sa lima ka mga managlahing adres sa Basay o Bayawan City sa Negros Oriental. Una ni inigibutyag ni Interior Secretary Binhor Abalos Jr. nga natigayon ang runda nunot sa hugot nga kampanya batok sa mga loose firearms. Super Radio City Halls Report. City Fleet Office padayon nga nag-monitor sa mga hog raiser din sa syudad. Detalye sa report at usayroon gikan Super Alan Mahait. Super Alan, pasok! Syudad sa Sugbo padayon nga nag-monitor sa pagbaboy din mismo sa syudad ilabi na sa mabukirang bahin din sa Dakbayan sa Sugbo. At nga nasayaran nga gipatuman ng surveillance din mismo sa may barangay Bulacaw gubikan sa Gingon nga adunay namatay nga baboy apan matur pa ni Dr. Jessica Maribohok ang City Veterinary Officer din mismo sa syudad nga wala pa'y confirmation aga daisgutan nga
pagkabatay o gumikan ba sa African Swine Fever. Hinoon niya nga giklaro nga kung galing masudlan man din mismo sa syudad, aga tanan nga matag iya o gabagababoy, kanang gitawag nila breeder sama sa butakaling man anay, aga syudad sa Sugbo, aga ni-propose nga muhatag o kandidat nga maubot ito sa 14,500 nga matag ulo o baboy nga butakal o di ba anay, apandi kinalan mula pa sana po usab ka mga baboy. Samtang kantong nga mga ipatuman ang kaling, nagkantirad gini nga to sa tag 10,000 kapesos batag usa apandi isang kinanglan nga abot ka to sa 20 kabaga baboy. Matod pa ni Maribuhok nga nun ay sa insurance nga nahat mahatag aga Department of Agriculture may kalamigitan inisgutan nga mga baboy nga mamatay gubikan sa ipatuman nga kaling gubikan sa kaso sa African Swine Fever. Kailangan balitaran mahayit sa Dewey Dabole Super Radio, dapat totoo. Super Radio City Halls Report. Dagmayan sa Talisay, wala pa nagatala o mga kaso sa foot and mouth disease. Detalye sa report na itong sayron, gigari Super Gabriel Bonhoek. Super Gab, pasok! Walay natala nga kaso nga food and mouth disease ang Dakbayan sa Talisay. Kinimoy gipadayag ni Vice Mayor Richard Francis Choi Asnar kinsa mausamang chairman sa Committee on Health. Matod pa ni Asnar nga dili ilang gihapon sila makumpiyansa niini nga klase sa virus tungod kay makaapekta man na makapaapekta man gyud kini sa katawhan ilabi na ngadto sa kabataan. Nahibaw-an nga ang syudad sa Sugbo nagatala na sa mga sakit, hinungdan sila sa Talisay nga silingan ra nangandam ra sab niini. Niawhag si Asnar ngadto sa katawhan sa kanunay nga pagpanghugas o paglimpyo sa ilang kaugalingon. Dili man siya mirekomenda sa pagsulob sa face mask alang sa mga kabataan, apan iya na lang kining itugyan ngadto sa kadaguan sa eskwelahan. Si Mayor Gerald Andre Samsam Gulya sa iyang bahin niingon nga naa sila gip-deploy nga nurse sa paghimo og surveillance sa makatakod nga sakit o gapil na dinhi ang food and mouth disease. Lakip na sab kini sa ilang naisgutan sa kadaguan sa City Health Office sa mga lakang nga himuon. Malikay lang nga makasulod kini sa syudad ang virus. Kini ang balita, Super Gabriel Bonhoek sa DYWS Super Radio. Dapat totoo! Super Radio Provincial Reports. Dahil pinangita sa balaod tungod sa kasong murder na dakpan. Detalye sa report atong siron gigari Super Guam Logroño. Super Guam, pasok! Direkto nga gipadlak sa detention cell sa Storya sa police station kini usab ka wanted kasong murder human siya dalutsan og warrant of arrest dito sa may barangay Poblacion na lungsod sa Storya sa pag alas 12:50 sa Udto. Giapusasan si Edgar Navarez 41 anyos sa Minyo na taga barangay Banban na lungsod sa Asturias. Si Judge Ruben F. Altobar sa RTC 7 Branch 29 sa Dakbayan sa Toledo mo in issue sa award of arrest kaso ga border patok sa rinig narbasa dipitahan kini gamaog warrant na ito July 22, 2011 noon ang korte wa pumatag o pagtugo tani gamaog suspect kapag ka utang o piyansa kaya kaso ga murder. Wala mo pakita pagtutukong katulisan, di aga gisod, aga uwar, patasikas sa border, bato kiniga maugga Edgar Narbasa. Kini ang balita ang Super Guam, Logroño, sa Dewey Dabole Super Radio, Cebu, dapat totoo. Super Radio, Palace of Justice Report. Dahil subcontractor nga nangawat og copper wire nga dadakpan, gikihan na. Detalye sa report at og siron ni Super Lloyd Suarez. Super Lloyd, pasok! Gitaral sa kasong pagpangawat, qualified theft, ang maong nga subcontractor nga si Jubert Caballero Labrador sa Korte sa Mandawi. Kinsa dadakpan kini, diya sa may poblasyon Compostela nga matupa mikuha og mikawat matupa sa 88 ka mga pieces or piraso sa copper cable nga nagabalor o nagkantidad o 10,000 pesos nga gipalagiya kini sa kining Steel Asia Manufacturing Corporation nga kini maong dinagpan nga si Labrador subcontractor sa maong kumpanya o sumpay nini si Fiscal Ivy Gonzalez nga minagandak sa inquest investigation may rekomendar o 30,000 pesos ka piyasa alang ini maong dinagpan trabahador nga si Jubert Caballero Labrador. Kini ang balita, Lloyd Suarez Anyway, double Super Radio Cebu, dapat to. Super Radio Police Report.
Most wanted nga dunay kasong murder na dakman. Detalye sa report atong sayron gikan ni Super Desimi Padilla. Desimi, paso. Nadakpan sa matinugyanan sa Balaod ang top 2 most wanted person provincial level pasado alas 9 sa buntag kagahapon sa Arellano Boulevard, Pier 5, Barangay Tinago, Sudad sa Subo. Ang dinakpan mao si Mukhtar sa Umay alias Mukhtar, 22 anyos, lumad nga taga Marapangit, Restoril, Davao City. Si sa Umay pinangita sa Balaod sa Davao City tungod sa standing warrant of arrest gumikan sa kasong murder diin si Honorable Emmanuel Claudio Carpio, 11 Judicial Region, Branch 16, Davao City, Davao del Sur ang ni-issue. Walay piyansa nga girekomendar penitsahan Pebrero 23, 2023. Ang mga operatiba sa Criminal Investigation and Detection Group on CIDG Cebu City Field Unit, Police Station 8 sa Toril, Davao City Police Office o gubang unit sa kapulisan sa Dakbayan ng probinsya sa Subo nagpaigay ng manhunt operation subay na sa flagship project sa CIDG nga Uplan Pagtugis. Nahibawaan sa kapulisan ang mga lakaw sa suspect pinagi sa cyber patrolling o operational research o nahibawaan nga akusado ni biyahe gikan sa Cagayan de Oro City paingon sa Cebu. Pagnaog sa barko giserve dayon ang warrant of arrest batok sa dinakpan. Ang akusado nagpuyo sa Cagayan de Oro City o nagtrabaho isip electric tower installer human kini mibiya sa iyang original nga address nga maong Marapangit, Restoril, Davao City aron matod pa makaikya sa krimen nga nabuhat niya pag December 2, 2022. Kini ang balita Super Desimi Padilla sa DYSS Super Radyo. Dapat totoo. Morning na Cebu. Tak na alas 5:50 na. Tak na hatod kanin niyo sa This Time Check is brought to you by Tanduay Light. Gaan ng may kasama. This Time Check is brought to you by the most powerful Decol Gen. Switch to the Decol Gen 40 Cold Standard. Phenylpropanolamine, hydrochloride, norphenamine maleate, paracetamol, Decol Gen 40. Ako si Robert Gonzaga, host of businessman. Fame, money, power, wala diha ang tinuod nga fulfillment. Pagkailan ako sa Ginoo, dito lang ko nakabati sa kalipay ug kalinaw nga walay sama. Maong I want to dedicate my life sharing the word of God. Dili na ko ni mabuhat ng mission kung magabusar ko sa akong lawas. Maong ginasiguro na ako nga I maintain a balanced diet o ginasabayan na ako sa pag-inom o MX3 capsule. Kung si Jesus kasangga na ako spiritually, kasangga sa na ako physically ang MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Abuhay, Luzon, Visayas ug Mindanao. Paminawa ang Kingdom of God matag Domingo alas 8 hangtod sa alas 9 sa gabi dinhi lamang sa DYSS Super Radio. Bea Alonzo here. Sabi, mahalin mo yung lalaking malabo ang mata kasi di yan titingin sa iba. Ako, dadalhin ko siya sa EO. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities. He needs to see na wala nang mas hihikit pa sa akin. EO Executive Optical, love your eyes. For expert eye care, come to EO Executive Optical with over 250 stores nationwide. EO Executive Optical, love your eyes. Ang ahos, mutabang, aron normal ang blood pressure. Luya, sa maayong paghilis sa atong gikaon. Paliya, aron batukan ang beri-beri o diabetes. Kamunggay, para malikayan ang malnutrition. Ginseng, alang sa maayong pakighilawas. Ang ahos, luya, paliya, kamunggay ug ginseng ang giusang sangkap sa Koy Herbal Capsule. Koy Herbal Capsule, ang matud-an ug dugay nang gisiligang food supplement. Koy Herbal Capsule. Mapalit sa tanang butika. Suggested retail price is 1250. No approved therapeutic claim. Gusto ka ba mukaplag sa kamaturan diha sa pagalagad sa makagagahom sa Israel? Gusto ka ba na muangkon sa tinuod nga ngalan sa kaluwasan? Paminawa ang programang Balik sa Kamaturan. Ang programang Balik sa Kamaturan madungog nining istasyon matag Domingo alas 8 paingon sa alas 9 sa buntag. Balik sa Kamaturan. Pahibalo sa tanan, ang gabon nga atong ginalaga o ginahampol, himo ng kapsul para mas epektibo, gisagulan kini og luyang dilaw o manggustin. Tulo ka klaseng herbal nga gituyo pagsagol sa gabon para mas epektibo sa mga sakit sama sa high blood, kidney problem, diabetes, taas og kolesterol, ulcer, cancer, ubo o uban pang mga sakit. Atong paminaon, human miinom sa gabon herbal kapsul o ng haplas sa gabon haplas oil. Ako si Alvin, usa ka mekaniko, naglisod kong pangihi sa una tungod gaduna ko'y sakit sa kidney ug high blood. Sa pagkadungog nako sa radyo bahin sa Gambon Herbal Capsule, ipalit ko ug akong isulayan. Pila ka adlaw, pati na ko kausaban nga nawag ang akong sakit ug di na ko paglisod ug pangihi. Salamat sa Gambon Herbal Capsule. Ang Gambon Herbal Capsule ug Gambon Haplas Oil mapalit sa tanang butika. Morning na Cebu. Tak na alas 5:53 na. Super Radyo
National News. Buabot na sa kapin o sa kagatos ka mga tao sa Oriental Mindoro ang nagkasakit sa epekto sa oil spill gikan sa nalunod ng motor tanker Princess sa Empress. Mato di Oriental de Mindoro Governor Homer Lito Dulor nga sagad sa mga nagkasakit mga bata nga nagantos sa mga sakit sa baga o gapanit. Pipila sa mga toxicologist o the health worker gikan sa Batangas sa Medical Center o usa ka hospital sa Oriental Mindoro ang nagtinabangay sa pagatiman sa mga napiktuhan nga mga tao. Nahatagan asab o the first aid ang mga nagkasakit tungod sa baho sa oil spill nga niabot na sa baybayon. Kainom duman pipila ka mga residente dool sa baybayon sa Oriental Mindoro ang ipabakwit tungod sa money tugod sa mahingos ng mga baho sa oil spill. Mga kapuso, takna alas 5:54 na. Super Radio International News. Luwas nga nakauli sa Tampa, Florida ang upat ka mga membro sa SpaceX sa Crew 5 mission sa NASA. Kinuhuman sa muabot 200 kaadlaw na pagtrabaho sa mga astronaut. Kinigilangkuban nila ni NASA astronaut sa Nicole Mann o Gajosa Kasada, JAXA astronaut Kutsiya Wakata o ga Rosos o Roscosmos as cosmonaut nga si Anna Kikina. Aga Crew 5 mituyok sa kalibutan sobra sa 2,000 kahigayon nga nagabiyahe og sobra sa 66 milyones ka miles o 106 milyones ka kilometros. Nakapahigayon sab aga grupo o gagatusan ka mga scientific experiment o technological demonstration mga kapuso. Nag-una sa balita, Super Radio. Takna alas 5:55 na. Takna, hatod ka ninyo sa This Time Check is brought to you by Aluminum Hydroxide Magnesium Hydroxide Semiticon Cremeless Hyperbilis Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Lipay, ikaw sa akong mga balakian nga namagtang natanan akong mga gipang moos kong lawas. Okay, naayos yun siya. Pasalamat ko sa dinhibitang agot ko ni Dr. Atentibo. At tangi ang programa sa Doc Alternatibo, The Expert in Holistic Healing. Matag buntag, alas 4:30 hangtod alas 5 ang takna. Doc Alternatibo, The Expert in Holistic Healing. Alang sa kayuhan sa balatian, bisitaha ang Doc Alternatibo Center sa Sanchez Building at bang sa University of San Carlos Gymnasium, Santiago Street, Cebu City. Pwedeng tawagan sa cellphone numero 0932-714-0941. Akong usbon, 0932-714-0941. Kaiwan gikan sa SED Marketing. Sakit ba akong mga lawas-lawas kay gikan dire ka ng trabaho nang haplas ko akong gilot-hilot nawala man din niya. Di ba kay ko katulog sir kay murag aning na insomnia ba haplas ko sa akong anak kuga haplas ko sa akong buko-buko murag kapoy ba hapit di ko na akong tulugan wala tsada yun ang haplas epektibo yun siya epektibo yun ang sidlin naman tsada yun siya paminaon Elvera Kaliaw taga Himalalod ni Cruz Oriental. Kaiwan gikan sa SED Marketing. Nababahala dahil mataas ang blood pressure? Check natin kay Doc. Natatakot dahil sa madalas na pagkahilo? Check natin kay Doc. Problema ang pananakit ng mga kasukasuan? Check natin kay Doc. Nais makaiwas sa mga nakakahawang sakit? Check natin kay Doc. Check natin kay Doc. Check nyo na tuwing Sabado, alas 8 ng umaga. Ang Check Natin Kay Doc ay hatid sa inyo ng RideMed. Morning na, Cebu! Tak na, alas 5:57 na. Super Radio Sports Update. Gikonfirm
performer ni Tokyo Olympic middleweight na boxing bronze medalist sa Yumer Marshall. Gadili siya makauban sa Philippine team nga musalmot sa Southeast Asian Games sa Cambodia sa buwan sa Mayo karong tuiga. Matuli Marshall nga busy siya sa pagkakaroon sa pagpadako alang sa iyang professional boxing career. Ang iyang katapusang away mao ang second round knockout batok sa Argentinian veteran the boxer nga si Ricardo Villaba sa San Antonio, Texas na itong Pebrero ni Tuiga. Sa miyaging tunog kasimana, bigon usab nga giopirahan siya sa Los Angeles sa iyahang kamot, mga kapuso. Super Radio Showbiz Chica! Velma Santos, batanon lang gihapon, bisag 60 na katuig siya sa showbiz industry. Ang chika at usayron sa dong chikadora nga si Chupita. Chuping! Pasuping! Hello mga kapuso! Ang anaminaw karon sa mga balita. Sa mga netizens o sa mga showbiz reporters, nagkakomedyahanay nga si Ate V. Vilma Santos na himong gitawag og Fountain of Youth. Kaya mo makana nga sa isinta katuig naman din siya sa showbiz industry. Take note ha, 60 years na sa showbiz industry. Pero tanawin mo si Vilma Santos, mura na siya 40 anyo sa iyang pangidaron karon. Kung mo liho, kung mo sayaw, abtik lang gihapon. Alam ang ATV, may kung siya nga pinangga lang siya sa Ginoo. Tungkol kay wak siya problema sa iyang mga anak, wak siya problema sa iyang bana, nagka-problema lamang siya nitong public servant pa siya nga diinahimo siyang mayor o gobernador dito sa iyang lalawigan. Mapasalamaton kaayo si ATV tungkol kay naampingan niya ang iyang face, gasa makamatanon sa nako, naampingan niya ang iyang skin, tungkol kay alang kaniya niya itong nag-artista pa siya, ang mga mentor niya nagkanayon, nagkanang imong kaanyag, imong yun nang hinawaman gikan mismo sa mga tao tungkol kay usaman siya ka-artista ni Anto. Naampingan niya ang tudkaron, gumikan kay yang giampingan na niyang pamilya, ang iyang bana, o ni mga panahon ng karon malipayon sa siya sa iyang pag-vlogging. Batanon, bisan pa man, kung sa isinta katuig na siya nag-artista sa showbiz industry sa Pilipinas. Kinis na itsupeta, salamat pang adlaw. Super Radio Weather News. Sa pagbaraba na sa kahimtang sa panahon, magkauban na ito ang weather forecaster sa pag-asamagtan, Mark Gales. Sir Mark, mayong buntag. Mayong buntag, Sir Jerry, sa itong mga sukintig kuminaw. Kanya itong latest update ba sa kahimtang sa itong panahon, karong adlaw. Northeast monsoon kung namihan, patayon pagyapon nag-apekto sa itong bahin sa Luzon. Samtang katong-katong ginamonitor nga LPA, as of alas 3 sa kadlawon, ang sentro nini anaanimutang 265 kilometers silangan, amihanan silangan sa Davao City. Coordinates 7.7 degrees north, 128 degrees east. Ang maong LPA, nagpabilit magyapong ubos ang tsansa na kini mamahimong bagyo, pero makaapekto na ni sa dakong bahin sa Mindanao o diripod sa mga Eastern Visayas karong adlawa. Patayo na ito mag-monitor sa pinakuling galambuan, bayan ang nasigutang daotang panahon. And again, para karong adlawa, ang Eastern Visayas, pakasinati ating matagumo na kalangitan, inubanan sa mga katag ng mga pag-uwan, pagpangilat, pagpanugdog, tungod ni ining LPA. Ang nahibiling bahin sa kabisayaan, lakip na diha ang probinsya sa Sugbo. Kita makasinati ating panagsapa panganurod, ngayon sa matagumo na kalangitan, inubanan na lamang ang mga lumalabay ng mga pag-uwan, pagpangilat, pagpanugdog, tungod gihapon ang LPA o kining mga localized thunderstorms, pwedeng hapon o sa gabi. Patayo na ito mag-monitor sa itong mga gipang issue ng mga thunderstorm advisories o guban pang rainfall warnings. Para sa kahimtang sa hangin o sa kadagatan diri sa Kabisayaan, nandun na lamang hinay ito sa kasarangan na paghuro sa hangin, nagikan sa abinan silangan, ito na sa amihanan, diin ang kadagatan magbalinawod ito sa kasarangan ang mga pagbalod. Diri sa Cebu, ato ang kadagatan adunay hunas karong alas 7:46 sa buntag og mutaob, unya nang alas 3:03 sa hapon. Ato ang temperature forecast para karong adlaw diri sa Sugbo, naa sa 25 ngadto sa 31 degrees Celsius. Ang atong adlaw mo silang karong alas 5:02 sa buntag ug mosalop na unya alas 5:05 sa hapon.
Ug mo na tong latest weather update gikan diri sa buhatan sa DOST Pagkasamaktan ni si Mark Gales. Maayong buntag ug daghang salamat. Ang pagbanabana sa kahimtang sa panahon may nagpupo sa Super Radio, Super Balita. Balita. Isabak ning tulumanon. Morning na. At again, musunod karon dayon Super Hirit Kauban si Super Lloyd Suarez. Salamat sa 266 naglantaw sa itong live streaming ni Buntaga. Sa libo kalibong na minaw nato karon mga igala. Iyong alagad, Super Jerry Kemson Auxelio, temporaryong manamilit sa Bagingon. Morning na, Cebu! Dapat totoo! Inyong nabati ang mga nagkunang mga balita karong adlaw. Kinahipos sa DYSS Super Radio Cebu News and Public Affairs Department. Ning tulumanon, morning, morning na! Cebu! Cebu! Hatutugma, daghang salamat! Super Radio!